Sa slaughter gani siya ang mayor, mura og kinsa, dako kaayong abante. Kinsa? Si Dr. Viralio? Ay, ay, agay, agay, agay. Mao nay mayor day sa slaughter day. So wala nakasubay ka ganina, dinhiman ang mga usa to mga pamilya ha, Luzaga, mga gagmayng negosyante nangutang og baboy kay ilahang i-deliver dito silang buyer sa Davao City. Dili lang kay kaduha, di lang kay kausa, di lang kay kaduha, apan ikatulo na nila ng gihimo, no? Pero dili sila illegal katong mga taga-Matanaw, at taga-Matanaw ba to sila? Kay ang gikuhaan nila sila mga baboy, giaprubahan, sa lakto na pagkastorya ba, gi-check sa mga taga-municipal veterinary office. Di na sa agriculture, sa municipal agriculture office ba sa Matanaw. Kay ang mga baboy nga gikan sa mangga, og wala pa po'y natala nga kaso sa ASF or African Swine Fever, dinha no kana virus sa mga baboy, dinha sa nasampit nga lungsod. Unsa may nahitabo di ay ane? Ing ane ha? Katong mga nianhi dinhi sa Charm Radio, moto sila yung mga gagmay nga negosyante nga nagapamaligya og baboy. Kabalo man sila anang, swito man sila anang mga masakiton yung mga baboy, issue sa ASF, di ba? So, mauna nga gikumpleto nila ang requirements nila. Nga makapabiyahe sila sa ilahang baligya nga baboy, muagi sila sa Digos. Kay asa man day ka muagi, gikan kag Matanaw, padulong kag Davao City. So, mula ba dito sa Digos? So, din ha, sa checkpoint sa May Colorado, ikatulo na nila ning higayon ha. Una, ikaduha nila nga pag-agi kay ihatod nila nga baboy nila sa Davao. Lusot man sila kay naman sila kumpleto papili siya pakita. Sa ikatulo nga higayon, kagahapon, dito sila gibara. So wa sila naguol nga gibara sila kay kapila na gud ni nagud mi kumpleto papilis nga magkaagi mi unyang among baboy mao ni safe matod pa nila ang ilang baboy. Doon na sila 35 ka baboy nga karga. Ang nahitabo daw, gibara daw sila, gitawagan daw si City Veterinary Officer na si Dr. Viralio o giatuan. O giingnan sila, oy, nagpalusot mo ha? Gipatawagan pa kuno sila og pulis, nagpatawag og pulis si Doc Viralio, o gipa-blatter sila, gipa-adto sila sa police station o giblatter. Isa apelyido aton la bro? Lunzaga. Marvin. Matod pa ni Marvin Lunzaga, first time in taon namo nga na-blatter. Kami gagmay mi nga negosyante nga nagtinarong. Wala mi gisupak nga balaod. O ingani ang nahitabo. Ang napulo ka mga baboy nga mao'y unang nakit-an daw ni Dr. Viralio kay 35 man to ka mga baboy ilang dala. Ang pulo gipamatay. Akong gipangutana, nganong ang pulo may gipatay unsay naa sa pulo nga wala atong uban kay 35 man ka baboy ilang dala. Ang tubag ni Marvin Lunzaga, ang pulo ra may ilang nakit-an. So malagmit kung nahibalaan niya 35 ka buok, 35 ka baboy ang ilang dalon sa slaughter o pambunal-bunalan. Pangutanan na pod. Unsa may ilang rason nga ilang gipatay ang inyong mga inutang nga mga baboy. Okay ne. Ipaabot ninyo ni kang Dr. Viralio ha ang ato ang City Veterinarian kay nanghilak in town sila dok. City government nang hilak in town. Ginagmay nga negosyo, inutang nga mga baboy, gipampatay kay gipapatay kuno ni Doc Viralio. Pangutana, unsa may rason nga gipatay nila? Nagpositibo ba sa ESF ang inyong mga baboy nga dala? O sa tubag ni Marvin Lunzaga o ang iyong mga kaubanan nga nagreklamo?
wala gyud daw giagig bisag unsa nga testing o unsa ba gipatusukan ba na diha o unsa ba ilahang mga protocol ana. Wala gidiretso ipapatay na ana daw. Wala man lang gani bisag gihapyod na lang ang itlog sa baboy. Og ni Lunzaga pa, mao na ilang negosyo, ginagmay lang ang mga baboy, kabalo sila si masakiton o dili. Oh, sige, assuming nga naay positive sa ASF ang ilang baboy, musugot ra silag ilubong. Ang mga pamilya Lunzaga, ang mag-amahan man to na dire bro, no? Oh, pamilya man to sila may nang hilak in taon din eh. Kung nag-positive sa ASF ang ilang baboy nga gidala padulong sa Davao, wa sila'y problema ilubong. Kay itest man sa kabalo nga nag-positive, pero ang pangutana lagi din he, bisag giugay na lang ang itlog sa baboy, wala gani gibuhat. Testing pa kaha, wala gyud. Diretso gidala sa slaughter, gipakita sa ilaha, giunsa, gibunal-bunalan, ipamatay ang ilang mga baboy inutang. Nga wala gyud sila'y para sa ilaha, wa gyud igong rason ang gihimo ni Dr. Viralio, ang City Veterinarian sa Digos City. Paminawan ninyo diha mga alipores ni Kapitan ni Dr. Viralio sa City Veterinarian sa Digos. Paminawan ninyo ha, tanawan ninyo namutbot ba ni, naghulat sila sa inyong tubag. Onya gitawagan na pod ni Big Bro si Director Onyate, Director sa Department of Agriculture sa Region 11. Imbestigahan na ning mga papilis nga ilang gidala o unsa gyoy rason ni Dr. Viralio nga wala man daw ni bisag giugay na lang itlog sa mga baboy, gipatay diretso. Tama ba ang gihimo ni Dr. Viralio og iyang mga kaubanan? Ato paminawon ha ang aligot-got aning mga ginagmay nga negosyante nga gipamatyan kunog mga baboy ni gipatay kuno sa mga tauhan ni Dr. Viralio. Nganong dili man ta mo tan-aw proseso? Naay papel gibit-bit. Ikaduha, ngano di ay og i-hold lang ang maong baboy? Og pila man kasimana hangtod ang baboy diha nga dili mahuman ang proseso, dili igawas. Pwede man. So dako kayo ko nga ka panawagan sa mga katawhan nga nakadungog karon dili tibuok Davao del Sur. Sa gibuhat ani mga tawhana sir. Kani si Doc Viralio. Sir, I hope sir nga madunggan nimo karon among tingog dinis panawagan sa radio station. Kay dili mi mohunong sir. Hanto dili mi mahatagag hustisya ni ang problema karon. Basig wala ka na sayod sir sa imong gihimo. Kung nasayod man ug imong gitumban ang balaod. Oh, 3 ka bulan nag-lockdown wa ni sila pangita. Kung mao naman lang na sir, nga dili lang day tanaw ng atong mga papel nga gibit-bit. Wala na lay releasing anang mga papel diha sir, diha sa Kapitolyo. Undango na to ning pang-release ani. Bawalan na to tanang kay bawal man ka. Kung bawal man lang ang pagpalusot sa baboy gikan sa Matanaw, kabalo ko Sir Viralio nga green pa karon ang Matanaw matud pa ni Sir Eric Agbon. Walay infected nga baboy gikan sa Matanaw. Nganong imong gibuhat ni? Unsa man sir gusto nimo? Di mi mohunong ani sir kundi namo ni mapagawas o hustisya kining problemaha karon. Sakit akong buot sir. Giutang ning mga baboya kay para na makortahan pod o masulbad pod ang problema sa ako ang kumari nga kawadon. So karon isip ako sir na muhipod og dagang baboy. Kung mahitabo pod ngayon ani kunya kompleto kog papilis sa tinuod lang. Di gyud ko mohunong sa pagpangita justisya. Kung bamatud-an sir na kami insakto mig papilis, kung unsa may proseso buhaton nato, kung i-stop ang baboy or asa ba i-standby ang baboy para mahimo ang proseso, usa ninyo dinahukman. Unsa may pagtanaw ninyo sa amuha sir? Grabe inyong gibuhat. Abusar na kay na sir. Dili lang kay kaning mga tawhana inyong gihimuan sir.
Ug aduna pay laing tao daw matud pa nga naghimuan nimo. Ug ako lang gihangyo katong tao nga naigo niini nga gibuhat ni Sir Viralyo. Mag-usa ta. Mag-usa ta. Kay dili maayo ning gibuhat ug mudaghan pa ni Sir. Basig ang imong kasing-kasing Sir, kasing-kasing pud og hayop. Wa na siguro kay kasing-kasing nga tao. Sakit kay Sir. Ako ba kung high blood ko pagkatao, murag delikado. Gani istorya lang ako nadungog kagabi nang libawt ko malibo, dugay ko na ulian. Sa yun ka ng baboy Sir nga bunalan og tubo. Nadahuman gikalutan og bangag, giluno dito. Grabe naman oy. Kaingon ko ba nga, sige dong, tabangan ta ka. Nami ka busy-busy karon Sir sa among paginabuhi pero yubanan gyud nako na ko inanak. Kay di ko gusto nga daghan pagtao nga iyang mahitabo ani. Basta na pay mo sunod ay Sir. Nya dili lang mo complain kay mahadlok. Ikaw Sir, manghinaot ko nadungog nimo karon among complain. Kay dili mi mo hunong ug dili ni masulbad. Larong pagkasultisan. Gapika akong buot ba sa imong gibuhat Sir. I hope masabtan nimo ni. Madunggan nimo akong tingog. Kay grabe mong gibuhat sa mga katawhan des Davao del Sur. Naminaw nimo karon Sir, manghinaot ko ug ang Ginoo na sa langit makahatag og giya aning mga katawhan karon nga gidaog-daog. Labaw kanimo Sir. Kung unsa man imong utok ug kasing-kasing karon, hinaot pa unta. Mapagawas imong katarungan. Hinaot lang ko Sir. Ana lang. Okay, ikatsa na ko dito napita Dr. Viralyo sa ang City Veterinarian sa Digos. Ikatsa na ko dito ako sa punibasahon. Mauna ng panahon ni Doc Abante Fermin Viralyo nga matanggal na kay og dili na matanggal sa serbisyo magsigig abante ang grabe na po ning bullshit oy og pamunal sa hayop may pagbaboy dili hayop og kinaiya pero si Viralyo labaw pas baboy nga irong buang sa magyud baboy o irong buang sa magyud ang kinaiyaan na panahon na nga maanam-anam kawala diha ang mga abante bulabog na atong panggobyerno. Salamat sa pagbasa. Intong diayni sa Matanaw. Si Leonila Tablo si Leonila Tablo kay simple kayang iyang gingon kung panalitan ang mga baboy nga ilang gidala i-test kung tinuod ba ni nga nag-positive sa African swine fever o wala, musugot ra sila nga i-hold ang baboy, bahalag dili pa nila malahos dito sa Davao, hangtod di pa mahuman ang proseso o mugawas ang resulta, i-test sa daan ang ilang mga baboy, dili kay patyon diritso. Nang hilak in taon Dr. Viralyo kay, kabalo ka nga no, simple lang, dili man iparihan nimo nga daghang kwarta siguro. Muna intaon inutang intaon to mga babuya. Oh. Walay igong rason. Sama sa ko si balik-balik, wa gani bisag gipikta na lang nilang itlog, wa gyud. Gipatay diretso. Matod pa sa mga complainant, kining mga livestock infection inspection certificate napay kuan din veterinary health certificate nga gipangkuha nila nga mga papel mga litsugas din wa din pulos Dr. Viralyo Sir. Magahin kag panahon pagkuha ani mga lintik nga mga papel wa man ni mga pulos di ay. Di man day gihapon mo saler ni mga papila ni mga papilisa ni inyo ra man gihapon day pamatyo ng mga baboy nga walay igong basihan. Karon na Dr. Viralyo paminawa kay atong ipadayon ning ilahang mensahe alang og direkta kanimo. Inaot po ang tagyod, nadungog ni Kapitan na pod ni Doc Viralyo ang hilak sa atong mga kaigsuonan nga gipamatay ninyo ang ilang mga baboy inutang nga walay igong basihan. Wa ninyo gi-check, wa ninyo gi-test kung tinuod ba ng inyong akusasyon niya na ASF na mga babuya, wag ninyo giugay na lang bisag ang itlog.
Monay nakasakit in taon silang buot. Maayo na si Beralio ipatukhang na or litsun na po na siya. Mga abanti kay na sila. Wa naman ko'y oras ay alas 10:08 na Pilit na ko. May kana si Doc Viralio, siloso na nga doktor og bawal kamo patay og hayop kay dunay Republic Act ni ana. Ug sakto ang papilis, walay igong rason nga bunal-bunalan ang mga wa naman kay oras kuan caller. Tama gyud kamay, grabe kahawd na si Viralio, palpak manggani ang litsunan sa araw ng Digos. Mao nay gidangat diha ngano na pa man na diha. Maayong buntag ka na si Viralio, bawal gyud na ang mupatay og hayop dunay Republic Act ni ana bro, may kalagayan yan sa balaod. Pwede mo siguro mupatyon basta nagpositibo sa ESF. Pero ang problema lagi, ang concern lagi kay wala lagi gites matod pa sa pamilyang Lunzaga. Wa kaha to gikalot o giihaw nya nahalin na. Ambot lang po na. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mga igala nya ato ni panubayan kay matupa pa-ombudsman man daw ni si Doc Viralio. Igila mo makibalita lang, balita lang niya namo sa inyo kung unsay kuan ani o kung sa po tubag ni Doc Viralio ang atong city veterinarian ha. Para magklaro o makitang katag nini. Sa ngalan si Bukwersa sa 94.3 Charm Radio, ako lamang yung igalas kanginan Mike Nakwa. O kini ang Runda Probinsya, amping kitang tanan og maayong buntag.